Ka-journey, ay escape ha. Daghan negosyo na lugi bisag profitable. Kung naakay negosyo or plano pa lang, paminawan ni. Kay basin naakay profit sa papel, pero wala kay kwarta sa kamot. O kana, mauna ang patay nga negosyo. Sa papel, lindo tanawon, na sales, na profit, murag okay ang tanan. Pero sa tinuod, wala kay cash, pangbayad sa supplier, walay pang reorder, walay pang sweldo sa staff. Ikaw mismo, naglibog na. Kaila ka ni ka-journey? Kung normal ra na, pero delikado. Paminawa ni ha. Profit kay numero sa papel, cash flow kay oxygen sa negosyo. Pwede ka maingon, healthy man akong negosyo, naman ko'y profit. Pero kung walay oxygen, bisag healthy tanawon, patay gihapon. Mao ni akong natunan over time. Profit tells you you're smart. Cash flow tells you you're alive. O kung patay ang cash flow, maski unsa pa ka ka-brilliant, human gid ka. Nganong nalugi bisag profitable? Ani kasagaran ang sayop sa daghang small businesses. Halin today, kuha today. Walay plano, walay control. Utang customer, walay klaro bayad. Okay lang boss, suki man. Pero suki sa utang, dili sa bayad. Gastos una, plan later. New gamit, new idea, new luho, pero walay budget. Personal og business nga kwarta, nagsagol. Ang negosyo, mahimong ITM, ikaw ra gihapon ang malugi. Resulta, profitable ka, pero cash poor ka. Cash flow, mistakes sa small businesses. Real talk ni ka-journey. Walay dili cash monitoring. Dili ka kahibalo pilagyod, sulod, o gawas. Walay buffer. Gamayng aberya, hilak dayon. Walay system. Ikaw tanan. Kung kapoy ka, hunong pud tanan. Walay rule sa credit or utang. Ang kaloy, mahimong kalugi. Kini ang silent killer sa negosyo. Dili nimo dayon makita, pero makamata na lang ka, kurot na. Ayaw ka bala ka. Naatay solusyon. 1. Track cash, dili lang profit. Everyday, pangutana, pila ang nisulod, pila ang nigawas, simple notebook, Google Sheet, or bisag unsa basta na-record. 2. Separate personal o business money. Rule number 1 sa adulting sa negosyo, dili ka employee sa imong negosyo. Bayari imong kaugalingon, ayaw kuha atanan. 3. Set rules.